Hello, Besh. Ano, Besh? Tawag na lagi ka. Sige ato. Si Dudong ba? Nakipagbulag sa ko. Pagkakayog na mo. Nakadira. Wala, dugay na ba yung mga to? Nakuta lagi yung mga gwapong tawhan, pagbulag sa kuha, magkinsa. Dugay na ba yung musig? Balik, bulag, dugay na musig sumbagay, dugay na musig away. Dugay na dun mo, Besh. Sayang. Ay, bahala na yun siya, Besh. Basta ako, last na dyan, mag-move on na dyan ko. Tama na dyan to. Kaya lagi na niyo, Besh. Baka move on lang pa. Ay, Besh, dahil na kayo mag-move on ko eh. Mag-kuan ka, mag-single status na ko sa akong Facebook. Pero Besh, sa sige, sige magbulag, sige magbalik. Sige po single status. Kasi malibog ng mga tao, ana. Wala lang, para makamove on, di ba? Ah, ano mo pag move on, Besh? Mag-single status. Bahala na siya dira. From now on, single na ko. Okay, Besh. Sige, Besh. Bye-bye.